7 pesos na ang plitihan sugod ugma ug posible nga muus-us pa tungod sa sige nga pag-decrease sa presyo sa lana. Balay gisunog sa anak sa tag-iya. Anak sa pulis gipusil, patay. Sumpag sa katulog, upat, butang nga ko. Bagay sa mga senior citizens, 20 samaran nga nag-abot sa tambalanan. Lalaki nga mikatkat sa lubi sa niaging tuig, wa pa mo kanaog hangtod karon. May ngapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita. Uban ang kanatibok ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Lunes, petsa 12 sa buwan sa Enyero, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang mas sayong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, sugod ug mga adlaw ipatuma na ang 50 centimos nga provisional fare decrease sa mga jeep di pasahero. Ang violators ni Glenn multahan subay sa gimando nga bagong Joint Administrative Order. Andrea Patanya, Sugin Limi. Inay 7 pesos ug 50 centavos, 7 pesos na lang ang minimum nga plitihan sa mga jeep sugod ugma. Gipublikar na sa Land Transportation and Regulatory Board 7 ang maong mando karong adlaw. Kay nung dumaan nga gisumiti sa LTFRB 7 ang maong rekomendasyon ngadto sa ilang uluhang buhatan subay sa pag-us-us sa minimum PUJ fare sa kauluhan niadtong miaging buwan. Gikwestiyon sa mga LTFRB 7 officials kung nganong sa Manila ra giimplementar ang maong fare decrease nga mius-us mansab ang presyo sa gasolina dinhi sa Region 7. Mao nga misumiti sila og kaugalingong rekomendasyon aron pakunhuran sab ang PUJ fare sa Central Visayas nga giaprubahan ra sab sa LTFRB board. Based on the application evaluation is that the continuing pagbaba ng ating mga presyo ng gasolina at diesel ay naging unang dahilan. At during the consultation, wala namang tumutol sa pagbaba ng pamasahe na kinandak noong December 7. Kining bag-ong mando gikan sa LTFRB 7 giisip gyud nga usa ka maayong kalambuan alang sa ato ang mga jeepney commuters. Sama na lang niining si Marites nga baguhay lang na akong naila-ila sud niining 62C jeep nga akong gisakyan karon. Ma'am Marites, nganong good news mani para ninyo mga commuters? Good news, especially na sa mga trabahante, sama na ako sa mga estudyante. Kay more or less mga 3 or 4 naman tingali ka beses nga nag-rollback sa presyo sa gasolines or sa diesel, then mas maayo nga mas musos ang plitihan para makasave me. Sa imo ang mga 1 peso nga saving matag sakay nimo, unsa nimong mapalit ana? Daghan na kay labi na ibutang nato musakay ta kaduha or kaupat sa kaadlaw 1 peso per ride. So na kay 4 pesos. 4 pesos gamay na kay punanan makapalit na kag sabon panlaba. Lakip sab sa maapektuhan ning maong bagong mando ang atong mga tinunaan sama niining si Shirlene nga matag adlaw sab nga mo sa kayo jeep padung sa iyang tunghaan. Shirlene, unsa imong kaingon aning bag-ong mando sa LTFRB no nga sugod ugma 7 pesos na lang ang imong pliti. Ay actually para sa mga estudyante 6 pesos na lang. Hinot-hinon kay makasave pa ako sa akong money. Siyempre, estudyante everyday kaya magsakay tapos ako 3 rides pa ako kay from Guadalupe. So, mas nindot kaya makasave ko. Kadaganan sa mga PUJ drivers, niuyon ra sa mando sa LTFRB. Kaya sa baratom sa krudo, ma'am. Apan kining si Noy Romeo, misugyot nga sa panahon nga musaka na sabog balik ang presyo sa gasolina, ibalik sa punta og aumento ang presyo sa plitihan. Musaka ang kuan, krudo pagbalik ato mga 30 plato, 39. Ako rin tayo ba to? Ang gusto na mo nga mubalik sa mig 8 cities kwintasan. Samtang gipaybaw sa LTFRB 7 nga di na kinahanglan pang mulukat og bag-ong taripa ang mga PUJ drivers alang sa fare reduction ug mang-apod-apod lang sila ug certificates alang niini ug bag-ong fare matrix alang sa drivers nga dunay tag-as ug rota. Apan ilang giklaro nga bisan ug wa pa nila madawat ang certificate sa Provisional Fare Reduction Order, kinahanglan na gyud kining ipatuman sugod ug mga adlaw ug ang mga violators multahan subay sa gimando nga bag-ong Joint Administrative Order.
ang provisional fare decrease, magpabilin hangtod nga mahukman sa LTFRB board ang fare reduction petition nga gisumiti ni kanhi Cebu City Councilor Junpe. Matud pa, dunay posibilidad nga mas muus-us pagyud ang plitihan depende sa kalambuan sa presyo sa gasolina sa musunod nga mga adlaw. Gani karong adlaw, mi-decrease pagyud ang fuel prices. Laing gipaibaw ni Chairman Hinez, mao nga karong Enero 16, magpahigay og simultaneous public hearing ang tanang regional offices sa LTFRB alang sa petisyon nga gisumiti ni former LTFRB board member ug Negros Oriental Representative Manuel Iway alang sa pagpamenos sa taxi flag down rate ngadto na sa 30 pesos gikan sa 40 pesos ug ang succeeding 300 meters ngadto sa 2 pesos and 50 centavos gikan sa 3 pesos and 50 centavos. Alang sa mga utility vans o V-Hire, gisugyot ni Iway nga ipaus-us ang matag kilometro ngadto sa 1 peso and 80 centavos gikan sa 2 pesos. Samtang i-refile pa niini ang petisyon alang sa bus fare decrease. Dahil may petition that was filed in Metro Manila that covers nationwide. No, and we heard that noong Friday, January 9, and we ordered to ensure nationwide consultation and public hearing. Laing ipa-resubmit sa LTFRB ang Memorandum of Agreement nga napirmahan sa Kapitolyo ug sa mga bus and minibus operators alang sa pagpakunhod sa plitihan ug piso kay matud pa kinahanglan pa kini nilang maaprubahan usa maimplementar kay masilutan unya sila ug undercharging. Andrea Patenia, News 5. Di ay usa ka laki nga duha ka semana nang nagpuyo sa ibabaw sa lubi sa Barangay Pirulo sa Dakbayan sa Karkar. Bisan og giunsa kinig hangyo sa pagpakanaog, wa gyud kini mopato. Eksklusibong giadto ni Ray Pasaporte ang lugar sa Karkar. Nabalaka na og maayo ang mga residente dinhi sa sitio ng Kaan sa Barangay Pirilos, Dakbayan sa Karkar. Gumikan sa kahimtang ining usa ka panday nga nagbatog sa tumoy ining lubi nga dunay gitason nga 60 ka tiil. Gingong sukad pa ni adtong Disyembre 29 mikatkat ang maong tawo. Usa ka adlaw sa wa miigo ang bagyong Sinyang. Unya kabtan po niya siya bagyo din ha. Unya wa man gyud ni ana mga bata mo nakakita ana niya ba. Nya niingon lagi na tawo ni saka nya hantud adto kada adlaw daghang kay magsigig hangad. Unya dugay kay nakahibaw ang iyang family ba. Unya mga 5 days na una ni are nya gipakanaog siya jud na. Daghan na ang mihangyo sa maong tawo nga mukanaog na. Hinuon, ilang gihulagway nga tarong makig-istorya ang maong lalaki. Apan miingon kini nga dili siya manaog, kay duna kunoy tawo nga mupatay kaniya. Niadtong Huwebes, gihangyo kini sa Bisi Mayor sa Karkar apan wa gihapon kini mukanaog. Pagahatdan na lang pagkaon og tubig sa igsuon ang maong tawo ug ibilin sa punuan sa sambag duol sa gikatkatan ining lubi. Pag first na kong kakita niya, ako siyang gitawag ko dong. Kay wa man ko kay bawkin sa unandong kanang tagay tagbutong dungbe kay magsalad ko akong yan siya di wa maributong dirite ko balin las pikas siya are lang ko dire oy nya paghibaw na ko nga panday siya akong sundong kanang iayo ko are among balay dungbe kay guba na kaayo siya unya na lang ti oy kan apay daghang tao magkiistorya na siya. Gingong taga-sityo Bunsay sa Barangay Bulinawan ang maong lalaki nga giingong dunay diferensya sa pangisip. Ang 92 anyos nga si Lola Maxima kinsa mao'y tag-iya sa lubi miingon nga nahibaw siyang dunay mikatkat sa iyang lubi. Wa na lang niya kinibadlo nga kay kagustuhan man niini. Daghan ang nagsulti nga posibleng napasaran sa kaon ang maong tawo. Apan kun si Lola Maxima mao'y pasultion. Wala lang ka mabalaka? Uy, kay maluoy nung takay sana siya ay sabon din na bata. Sabuan, o binay makaingon nila sa tao da. Abe, ayan. Ano sa'yo nakaingon? Bawali nakaingon sa tao nga mabuang. Kanang sabo. Ayaw mo patkuan na, ay mo pada, kay kana nangilad na. Niabot ang mga pulis ug kabumbiruhan sa Karkar apan wa sila'y nahimo. Gitawgan na lang nila si Bisi Mayor Patrick Barsinas sa pamasin nga mopatuo og manaog ang maong lalaki. Good, bakuyot ka na. Ron. Ako na bahala nimo na.
Nasayran nga katulo na kahigayon mikatkat ang maong lalaki diin sa ikaduha. Napakanaog ni Barsinas. Si Petron Dugay gani trabaho nako, niya buutan gani taa. Niya but na unsa ni nga itabuha pagtrabaho syudad. Pakyaw-pakyaw ba kay mayam kaning trabaho, mayam ning panday, may dito na mason. Pag uli ka syudad nga napasahan ba kanis kaon mo min buong naman mga kuwan nga si pangita na ako ina vice mayor kay na mo patay ko niya kung nervyos ba. Mula nga sa una ako nag-injikan na ayaw ni Last year. Mga 2 years na labay na ayaw ni siya niya murag alang. Ikat-kat po ni dito tumoy yung kayong grabe itong ikat-katan sa una wag yung murag sami-sami ba murag kuyaw kayo dili lubi kuyaw kayo tanaw murag inani ba. Dito gisus tumoy kita siya ba. Pero nakumbinsi ito ni mo, Vice? Nakumbinsi ako na kanini pero ako siyang ingnan ng mga murag natagam ni ba murag akong ingnan ko napusa sa ninyo atong tambalan na tumawa sa una doon na po ning ani akong ipatambalan na ayo man. Matud ni Barsinas nga niambak sa iyang sakyanan ang maong lalaki. Duha ka tuig na ang nakalabay human niya gipa-injeksyonan. Laing plano sa Vice Mayor nga ugma ipatawag niya ang tagtungod ni ini aron maoy pakumbinsihon. Dali na ako! Dali! Dali mong kuhan! Daan ko nakagkwarta ni Madam! Ray Pasaporte, News 5. Gitaybaw sa Regional Director sa DPWH nga posibleng karong Biyernes o Sabado mahuman na nila ang steel bridge nga ilang gisumpay sa nagubang approach sa Dumlog Bridge sa lungsod sa Sibunga. Andrea Patenya, Suginlimi. 70% na nga kumpleto ang Dumlog Bridge sa lungsod sa Sibunga nga gisumpayan og steel bridge sumapa ni Department of Public Works and Highway 7 Regional Director Ador Canlas. Gisugdan na ang launching and pushing sa mga steel components ug gilihok na sabang approach sa Taytayan. These are the bridge components that you see here. No, when you launch, you sort of connect each panel to another panel, and then you push it to the other end. No? So when that is done, then you start working on the abutments on the approaches. No? But simultaneously, while we're doing that, we started working on the approach at the south side. 24 oras ang pagtrabaho ni ini sugod ni atong Biyernes aron mahuman kini karong petsa 16 o petsa 17. Apan ilang giangkon nga nakabaldag gyud sa ilang trabaho ang kanunay pag-uwan-uwan hilabi na sa ilang welding works. Gipaybaw sab ni Canlas nga ang temporary steel bridge sama ra og capacity sa existing bridge. Sugdan nila ang pagtukod sa permanenteng Taytayan kung maaprubahan ug matunol na unya ang 31 million pesos nga budget alang ni ini. Sa laing bahin, ang saliring bridge sa lungsod sa Malabuyok abli na sa trapiko apan kontrolado ang dagan ni ini. If there are trucks which would pass there, we make it a one-way traffic, no? One way lang because mas mabigat kasi yung mga dala nila. Yung sa capacity niya? I think we have decreased that capacity to about 5 to 15 tons yata. Giplanuan na sab sa DPWH ang permanent rehabilitation ni ini aron hingpit na gyud nga mapaligon apan sama sa Dumlog Bridge. Gipaabot pa sab ang 30 million pesos nga budget alang ni ini gikan sa ilang uluhang buhatan. Andrea Patenia, News 5. Nasunog ang ikatulong andana sa buhatan sa Philippines Pan-Asia Carrier Corporation o ang kanhi Sulpicio Lines kagabi. Samtang usa ka panimay gituyo og sunog sa anak sa tag-iya ni ini. King Perez, Suginlimi. Nasunog kining panimay nga ginama sa light material sa may sitio Apersuran, Barangay Kinasangan, Dakbayan sa Sugbo. Sud sa 30 minutos na kontrolar ang kayo sa kabomberohan ug wa na kini makakatap sa laing mga panimay gumikan sa firewall. Nadakpan sab dayon sa kapulisan sa Pardo ang responsable sa mong sunog nga nailang si Jerome Nazareno, ang anak ni Romy nga moy tag-iya sa nasunog nga balay. Wa mutugan si Jerome kung nganong iyang gisunog ang ilang balay. Tangil. Tinod. Ha? Wala, hindi mag-interview tarong. Hindi magsulti lagi.
Miabot sa first alarm ang sunog nga mikaon sa giayo nga storage room nga nasa ikatulong andana sa buhatan sa Philippines Pan Asia Carrier Corporation. Gideklara kini sa mga bombero nga fire under control human ng 10 minutos. Naglisod pagsud ang mga bombero kay nagkuwang ilang mga breathing apparatus pangontra sa baga nga aso. Mikabat og 20,000 pesos ang danyo sa sunog, di nang gituohang hinungdan maong kakaraan sa wiring sa mga buhatan. Tugon niya siya sir sa murag renovation. Renovation niya, medyo karaan naman sa yung taas niya kasi pag-renovate ang whole nga third floor. King Perez, News 5. Handa na sa full alert status sugod karong adlaw ang Police Regional Office 7 alang sa kapistahan sa Senior Santo Niño ug sa kasaulugan sa Sinulog Festival. Ug subay niini ipatuman sab ang gun ban tibok lalawigan sa Sugbo. Gawa sa pagpahigayon og checkpoints gipahugtan na sa mga sakop sa Cebu Provincial Police Office ang mga pantalan sa mga kalungsuran paglikay sa hulga sa seguridad. Atong kapulisan no, sa Cebu Province ni tabang sa maabot ng Sinulog no by way of conducting checkpoint, and at the same time since firearms ban man ta no ato sang gihingusgan ang mga tao nga nagkupot og mga armas nga walay mga lisensya nga dili makasulod sa Cebu City to take advantage of the situation, especially kanang mga criminal elements. Minsan lang ang pagkakataong ito, kapatid, kaya huwag kang mahiya dahil handa siyang makinig. Kay di makatambong ug di makasugat sa Santo Papa gumikan sa gihambin nga sakit, nagpadaog suwat si Cebu Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal ngadto sa Santo Papa. Jinky Bargo, Sugin Limi. So this is my letter to the Holy Father because Su Santidad con los obispos de Filipinas y con el clero particularmente me uno en decir bienvenido. Gipada kagahapon ni Cebu Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal ang usa ka suwat ngadto ni Pope Francis aron ipahibaw nga di siya makasugat ug makatambong siyang pagduaw dinhi sa nasod karong semana. Spanish nga pinulungan ang gigamit ni Cardinal Vidal sa mong suwat ug kun hubaron kini sa Binisaya, nagpasabot kini siyang pagpangayo og dispensa sa Santo Papa tungod sa gihambin sa iyang lawas. Kasamtangan pang nagpaalim si Vidal sa sakit nga pneumonia. I say welcome. Having been sick of pneumonia, I still feel weak to the present, so I could not come to meet him. Therefore I said, excuse me for my absence. Sa upat ka mga kardinal sa nasod, bugtong si Vidal lang ang di makatambong, lakip sab sa maong suwat ang pag-welcome sa cardinal sa Santo Papa dinhi sa Pilipinas. Bisan og sa Tacloban ra moduaw si Pope Francis, padayong naglaom si Vidal nga modiretsyo kini sa Sugbo aron makigtagbo sa ubang biktima sa katalagman. Because of so many people who are coming and going from your father, of course he could not attend to a particularly to a group for a long time. Dugang ni Vidal, usa ka simple nga tawo si Pope Francis ug kini maoy nakapalahi kaniya sa ubang mga Santo Papa. Jinky Bargo, News 5. Wala maabtig usa ka buwan gihumana sa nagtrabaho ang espesyal nga lamisa nga gamiton sa misa sa Santo Papa. Kini ipadala na ugma ngadto sa Tacloban City. Andrea Patenya, Sugin Limi. Sud sa tulo ka semana ug tulo ka adlaw, nahuman sa mga empleyado sa Mehitabel Furniture Company ang altar table ug lectern nga gamito ni Pope Francis sa iyang papal mass sa Tacloban City karong Sabado. Pusto na kini aron mada sa Danao City ug mang adlaw ug isakay og barko padung Isabel Leyte aron ibiyahe via land trip padung Tacloban City. Classic antique maoy tema sa design niini nga dunay nagkalain-laing carving sama sa karnero ug coat of arms sa Vatican City. Medium walnut ang gigamit nga kolor ug gibutangan dayon og silver leaf ang carvings. Upon last minute nga nakahukom si Engineer Lenny Fernandez nga dugangan kini og gold nga color. Pag humagin mo sa apply sa silver, nakita na mo nga monoton ra siya. Niya kung tanaw nimo sa layo, di siya murag dili sa tinaw sa mata.
So mo decide mig hapon lang pagka mga buntag nga among butangan og gold para tanawon mo sa layo makita nimo ang iyang look nga murag dili sakit sa mata. Gisakripisyo sa mga trabahante ang ilang holiday vacation ug weekend day offs aron mahuman on time kining espesyal nga produkto. Apan daw nakalimtan nila tanang kakapoy ug kahago pagkakita nila sa ilang nahuman nga masterpiece alang sa espesyal nga bisita. I'm very proud nga nahuman na mo nga walay gyud kakulian ba. Ako lang ipanalangin nga tigaan delikate niya sa katalagman ug sa mga sakit. Mato di ining si Jaime nga 15 na katuig nga trabahante sa kompanya, bahala na og di siya makaapil sa misa ni Pope Francis sa Tacloban basta nakatampo lang siya sa maong selebrasyon. Unexpected sad ba nga kini sa ka migon ta ba kanang part na sa akong kinabuhi ko ba nga naka-apply ko kani nga si Pope Francis Lihari po sa tuwa nga naka-contribute naka-contribute sa ko ba. Siguro ako dito at least naaga pa siya naka-contribute. Feeling ako na ako. Sa wa pagiputos ang altar table ug lectern, nag-photoshoot usa ang mga tag-iya ug mga trabahante tapad niini aron duna sila'y handumanan sa ilang work of art ug labaw sa tanan, ilang work of love. I'm sure it's going to be a huge amount of pride, and it's something that they're going to be able to tell their children about. We're going to give each of them a commemorative picture so they'll be able to have the picture in their home. So we've had a professional photographer come in. We'll have a picture with the whole workforce. Everybody will get a commemorative copy of the picture. So for them, it's something I think that they will remember for a long, long time. Andrea Patenia, News 5. Tuana sa Tacloban City ang 400 ka mga sakop sa Regional Public Safety Battalion 7 na lakip sa crowd dispersal management alang sa pagbisita sa Santo Papa karong Sabado. Ryan Sorote, Suginlimi. Sayo nga nangandam si airbase niya tug Sabad ang 400 ka mga sakop sa Regional Public Safety Battalion 7 alang sa ilang biyahe paingon sa Tacloban City isip augmentation force sa pagbisita ni Pope Francis. Kaya di sila masud sa C-130 plane sa Philippine Air Force, gitunga sila alang sa pipila ka biyahe. Gilangkuban ng mga pulis gikan sa Cebu, Bohol ug Negros Oriental ang grupo aron mahimong kabahin sa crowd dispersal management sa pag-abot sa Santo Papa. Dakong garbo alang sa mga Katolikong sakop sa RPSB 7 nga mahimong kabahin sa augmentation force alang sa kanukan sa Santo Papa. Kay gawas nga ila kining responsibilidad isip mga pulis, makahimo sab sila nga makita og duol sa pangu sa simbahang Romano Katoliko. Proud nasa yung tungkulin namin bilang pulis. Ito pa yung naging daan para makita at makasana natin yung pinakamataas sa Roman Catholic, yung Pope natin. Dili tanang sakop sa augmentation force mga Katoliko, ugasan ni ini si PO1 Harizari Rivero nga usa ka Muslim. Bisan pa man ug epekto sa ilang reliyon ang papal visit, dakong gihapon niyang garbo nga makaalagad alang sa usa ka VIP. Ito yung pinasok kong trabaho sir kung anong iutos sa'yo dapat susundin natin. Gawas sa pulis, andam na sab sa ilang misyon ang 27 ka mga K9 unit sa Central Command. Nasaynan nga usa ka libo untang ipadangad to sa Tacloban gikan sa RPSB 7 apan wa kini madayon kayang uban kanila pabantayon sa dakbayn sa Subo alang sa Fiesta Senior o Sinulog Festival. Ryan Sorote, News 5. Usa ka Australiano dihang gipusil kini atubangan sa hotel nga iyang giabtan madin Sabang, Suginlimi. Gitabang ang Australian national nga si Aitom Ramey human po sila sa atubangan sa iyang hotel sa may General Chavez Street, Barangay Lorega, San Miguel. Nakuha sa CCTV camera sa gipuyan ini nga hotel ang hitabo. Kalit nga natumba ang biktima nga gipusil na di ay sa gunman nga daling misibat sakay sa usa ka motor. Pasado alas 10 miabot sa lugar ang biktima nga misulod dayon sa hotel lobby.
Pag alas 11, migawas kini og nanigarilyo ug sa daw dunay gihuwat samtang nagsigig hiling sa iyang cellphone. Kusog akong dagan. Buto rin paglingon ako, wala ang katong Amerikano, balitok na jud. Wa makakita ang security guard sa hotel sa pagpamusil tungod kay natulog kini. Nakamata na lang kini sa buto sa armas ug iyang nakit-an nga natumba na ang Australiano. Pagmata nimo? Pagbati na ko buto, ni diretso lagobo diha dalagang ko disulo. Gisusi sa mga pulis ang lawak sa biktima panwa sila'y nakitang katingalahan ug wa na usab ang kauban ini nga babae nga giingong nakalakaw na pipila ka minuto sa wa pa ang pagpamusil. Duna untay kaabot nga laing Australiano ang biktima apan nakugang na lang kini dihang iyang nasayran nga gipusil na ang iyang katagbo. Blanco ang kapulisan sa motibo ug paninguhaon nila nga duna sila'y makuha sa cellphone ini nga makatabang sa investigasyon. Madin Sabang, News 5. Gipasakan na niya atong Biyernes ang reklamong pagpatay sa barangay kapitan sa Kambangog, Toledo City nga si Timoteo Largo. Apan matud sa hepe sa kapulisan sa Lalawigan, wa madayon ang pag-surrender sa suspect nga si Junicio Juarez human na ngayon kunig mga kondisyon. Gisusi pasab sa kapulisan kung asa nakuha ni Juarez ang M16 rifle nga gigamit niya sa ambush. Ug nasayran nga dunay sakop sa Alcantara Police nga giimbestigar karon kay nawagtangan og susamang armas duha ka buwan na ang milabay. Nawad-an man ta og armas sa Alcantara. So there is a possibility nga kanang armasa sad is basin mo gigamit. Anak sa pulis gipusil patay sa iyang kauban sa barangay Inayawan samtang lalaki nga gituohang dunay gikaaway gikaligo og bala sa barangay Hipodromo. Ryan Sorote, Sugin Limi. Patay si J. Ford Romanilio suman po sila sa iyang kauban din sa sitio Dahu, barangay Inayawan, Dakbayan sa Sugbo, pasado alas 6 kagabi. Suway pang misuko lang biktima sa iyang revolver, apan naunahan kini sa iyang ikalalis kinsa dalisab nga misibat. Gingong paingon manuyop ang grupo ni Romanilios nga pulos mga sakop sa Crips Gang. Nasikop na kaniadto sa Pardo Police si Romanilios tungod sa pagpamaligya og armas. Anak ang biktima ni Police Senior Inspector Manuel Romanilios ang kanihepe sa Compostela Police Station. Gawa sa revolver, nakuha sa gikan sa biktima ang usa ka kutsilyo uban sa mga personal nga magamit ni ini. Mo ni gingon lagi nga grupo ko kanila pero ato pa lang bripa yung magmaya. Patay sab si Manuel Cabilete sa sitio Hillside, barangay Hipodromo, Dakbayan sa Sugbo niadtong Sabado. Gingong gigukod sa wa mailintaw ang biktima sa usa ka eskinita ug gipawanan og bala. Swerte nga way laing naigo at tulo sa pagpamusil, gani nagpasad ang mga basiyo o slag. Lumad nga taga Tudela, Camotes Island ang biktima apan kasamtangang nagpuyo sa lugar uban ang iyang kapuyo nga si Lorna Mendoza. Ug matud ni Lorna nga posibleng dunay gikaaway sa gitrabuhang vulcanizing shop ang iyang kapuyo. Gipaharan sab kini sa iyang silingan nga si Ruben Villamor pipila ka minuto sa wa pa kini patya. Gani diyang gisusi sa kapulisan ang panimay ni Villamor wa na kini sa ila. Nakuno ni kalalis dito kanang Ruben lagi Villamor makuno ni kalalis. Siya ina ganisulti nas bagay na siya kalalis mauro to ni badbahad niya. Nilang batiya nga nagbadbahad ning suspect ni Ruben Villamor. Ya ato yan nilang balayo amanda. Sibat. Hindi ako no nagdagdagan ko to kaniya. Ryan Sorote, News 5. Gitabangan og kulata sa mga tao ang usa ka kawatan nga namiktima sa tindahan nga gipanag-iya og turko sa Dakbayan sa Karkar. Eksklusibo Suginlimi Ray Pasaporte. Naputo sa bunog ang naong ni Joel Kigaw kinsa gitabangan og kulata sa mga tawo human nadakpan atol sa ginukdanay ganihang buntag sa barangay Napo sa Dakbayan sa Karkar. Si Kigaw gitumbok nga nisud sa tindahan ni Rowena Singh ug nikuha sa halin nga kapin 300 pesos. Natulog ko dito sa kwarto sir niya kanang akong namatngunan sa tindahan ba naabli ba kay pagtan-aw nako siya na dito sa sud nangaykay na dito sa tindahan kay gatuo siya gway tao kay ang bintana ba sa kung kay tinted ba di ako klaro kay nako siya sa gawas niya sirado gud ang kural sir niya iya jong gablihan ni sud siya dito ni batay gid yan tumong kung pa ko kamata way siguro ni sud na siya dito sa balay na. Oh, kung pa ko kamata siguro ni so diretso gito siya dito sa balay siguro mangabli.
Nagmahay ang suspek sa iyang nabuhat kay gawas nga nadakpan, nabunog pagyud siya. Hanggang plate sir, kay ma-apply kong trabaho. Nya? Hindi siya nasudya kong nana. Nasudya mo una na nga? Sud po ato. Ngayon ito sir. Okay, planong? Okay, planong nasud sa balay. Wow, sir. Yung anong nabot mo ka dito? Akong asawa, ang iyang anak, asawa man dito. Matud ining mangubkubay og balas dinhi sa sapa nga ilang nadunggan nga nangayog tabang ang tag-iya sa balay, hinungdan nga naalarma sila og ilang nakit-an nga nidagan si Kigaw. Ko anak ganiha kanang diri ang kuan ba ang tagbalay diri man susod. Nga ang iyang tindahan abli. Nya kana siya nisud na siya. Nya pagkuan na nabantayan mo to ni kuan ni daga dito ang nangbukod na nila. Karing mga karing magbas kari si karing pagkakita na mo nga nidagan siya di among gigukod dito nga sa babaw. Diri Idong babaw diri. Ang sundag gid gayo yung abot dito ngay pa jud tabang sa silingan nga nay watan mo to ni rescue po mo silingan. Mo to ni dagan sa eskulbunan ni lukluk lang siya dito pita. Mo to nasakpan na. Kasamtangan karong gibalhog sa prisuhan sa Karkar Police Station ang dinakpan ug gipaabot nga pasakaan og kasong robbery. Ray Pasaporte, News 5. Gipresentar kaganina sa kapulisan sa probinsya ang ilang mga nasikop sa gipahigayong managlahing buy-bus operation sa miaging semana. Din miabot sa kapin 800,000 pesos ang kantidad sa ginadiling drugas ang ilang nasakmit. King Perez, Suginlimi. Nakuha gikan kang Rodel Quijano nga taga Barangay Valladolid, Dakbayan sa Karkar kining 60 gramos sa gidudahang shabu nga dunay gibanabanang kantidad nga 700,000 pesos. Level 3, less than 200 grams na disposal. Nadakpan sab si Filino Monteron nga taga Barangay Maslog sa lungsod sa Tapugon ni atong Enero 8. Patay ang igsuon niini nga mao'y subject sa buy-bus operation na si Aniceto Monteron. Human na po silan sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch, human misukol sa mga pulis. Nakuha kanila kining unom ka medium size sachet nga gidudahang shabu ug nagkantidad og dulan 150,000 pesos. Nasakmit sab ang kalibre 45 nga pistola nga dunay mga bala. We heard reports sir nga iyang coverage po abot po og Bourbon. And napo reports nga some area in Lapu-Lapu City napo siya kuan dito. Wagay armal lang. Isang dokumento. Atong kapulisan sad nga posibleng protektar ani mga tawhanan, especially ato ang mga chief of police sa mga municipalities na ilang hingusgan ang ilang kampanya sa illegal nga drugas kay kung dili it's either matawag sila nga nag-tolerate or protector. King Perez, News 5. Nakalas ang amahan ug ang iyang anak nga babay samtang tulo ang angol human nalimbuwad ang gisakyan nilang mini dump truck sa National Highway sa Barangay Tubod sa lungsod sa Sibunga niadtong Sabado. Gila ang mga biktima nga silang Eduardo Purisima, 38 anyos, usa ka construction worker, ug ang iyang anak nga si Edeliza Purisima, 8 anyos, pulos taga Barangay Magkagong sa nahisgutang lungsod. Atol sab ang kapuyo, angol sab ang kapuyo ug inahan sa mga namatay nga si Fideliza Labuca ug ang silingan nilang magtiayon nga sila Dominador o Gregoria Olanda. Matod sa Sibunga Police nga gikan sa Minglanilla ang truck nga gimaniho ni Isidro Hinobag Jr. ug dunay karga nga mga kabilya ug puthaw nga dadon sa Barangay Manatad, Sibunga alang sa gitukod nga eskwelahan. Pag-abot sa Barangay Poblasyon na nakay ang mga biktima sa truck aron mamauli ug pag-abot sa Barangay Tubod kalit nga nalimbuwad ang sakyanan human miigo og libaong. Natabunan sa mga kabilya ang mga puthaw ang mga namatay ug dali nga gidala sa klinika ang duha apan namatay gyud sila. Ang MAP Arviola Construction Company nga mo'y tag-iya sa truck mohatag og tabang pinansyal sa mga biktima samtang ang kabanay sa mga namatay dili mo pasaka og kaso batok sa maong kumpanya. Gipaygayon kagahapon ang Cebu Marathon sa Cebu IT Park.
Diin tulo ka mga kategorya ang gipilian sa 3,000 ka mga runners gikan sa nagkada iyang lugar sa nasod. Matud ni John Pajes, ang organizer sa Cebu Marathon, na mas daghan ang nangapil sa 42K full marathon. Din 30 niini ang langyaw nga runners. 8 na kahigayon sukad gimugna ang Cebu Marathon. Apan karong tuiga mao ang ikaunom nga full marathon. Dugang ni Pajes nga ang nakalahi sa maong kalihukan natunong sa nagsingabot nga Sinulog Grand Parade. Diin magian sa mga runners ang mga nagkadaiyang dayan-dayan nga giandam alang sa maong kalihukan. Gana na ning marathon, dili gyud para mo daog kay ang distansya is layo kayo, so it's really more on to be able to finish and complete the 42K run. Pero doon na sa tayo mga Kenyans, doon na sa tayo mga elite runners, top runners from the Philippines, but majority really there to run and complete the race. Subling musayaw sa Sinulog Grand Parade si kanhi gobernador o karon kongresista sa Tercero Distrito Gwen Garcia humanhang yua sa tag-iya sa San Diego Dance Company. Jinky Bargio, Suginlimi. Karong gabi ang labing unang rehearsal ni kanhi Cebu Governor o kasamtangang 3rd District Congresswoman Gwen Garcia alang sa iyang pagsayaw ug usab sa Sinulog Grand Parade uban ang San Diego Dance Company. Matod ni Val San Diego, sila mismo ang mihangyo kang Gwen nga mosayaw kay wa siya ug ang iyang asawa atol sa Grand Parade kay adto sila manayaw sa kauluhan diin ilang ipresentar ang Sinulog Dance atol sa pag-abot sa Santo Papa. Ang hugot nga debosyon sa balaang bata ug ang pag-promote ini sa cultural heritage ingon man turismo maoy rason ni San Diego kung nganong si Gwen ang buot nilang mubitbit sa imahe ni Santo Niño. Mura bitaw nag-abot among hunahuna bitaw and there's no political colors about it, no, about the issue because ever since amo man sang gitanaw, we and my wife we have decided because she has really helped to promote Cebu as well, no. Giangko ni Val nga mga karaang costumes lang gihapon ang ilang gamiton sa Sinulog kay wa sila sponsors. Di sab sila andam kay natul kini sa PayPal visit. We've been practicing for the past 3 days and nakita nako nga bisag wala mi mohatag nila og allowances and what we call this food and everything, no. Their attendance are more or less 100% and it just shows how what I call this, unsa nila ka-supportive bitaw ang nila hadlong kuan sa devotion sa Santo Niño. Sud sa 5 ka adlaw, mag-practice si Gwen ug ang San Diego dancers sa Tinago Barangay Hall. Jinky Bargio, News 5. Gipahigayon niya itong Sabado ang pre-pageant night alang sa Miss Cebu 2015, ang usa sa mga prestihiyosong indigay sa kaanyag sa Subo ingon man sa Kabisayaan. Kinsakay ng hakot sa minor awards o mga early bets sa dilipang coronation night nga himuon karong Miyerkules. Misaksi sa maong kaliukan si JP Laucatsera. Nirampa ang 12 ka mga maanyag nga Cebuana nga mga kandidata sa Miss Cebu 2015. Gipahigayon ni atong Sabado sa gabi ang pre-pageant night. Dinhi gipasidunggan ang pipila sa mga kandidata nga midaog sa minor awards. The Miss Cebu 2015, like in previous years, our candidates undergo a series of trainings and seminars to enhance their personality as well as to get to know more about Cebu, Cebu's economy, culture, arts. So they're really very well prepared for coronation night. Ang Miss Cebu pageant usa sa mga highlights sa kasaulugan sa Sinulog nga gipaluyuhan sa dakbayan sa Subo o ginabagan sa Department of Tourism. It's very helpful because Miss Cebu will become the face and voice of Cebu City Tourism. So especially now for this year, the Cebu City Tourism Commission has planned a tourism festival in September to be launched in September, and it will be an annual activity called Lakbay Lingaw. Ang Miss Cebu Grand Coronation Night mahitabo na karong Miyerkules, Enero 14 ug magsugod sa alas 6 sa gabi sa Grand Ballroom sa Waterfront Hotel and Casino. Hello mga
Pilaw Katsara, News 5. Nagkadayang tema atol sa sinulog sa kabataan sa lalawigan gipasundayag niadtong Sabado. Contingent sa dakbayan sa Talisay ug sa lungsod sa Tuburan mao nang hawd karong tuiga. Sugin ni King Perez. Nanukad gikan sa Kapitolyo. Gilingaw sa matag contingent sa mga nananaw pinaagi silang street dance. Samtang sila nagsubay sa Osmeña Boulevard paingon sa Cebu City Sports Center ni adtong Sabado sa hapon. Pinaagi sa Maya Elementary School o ang Tribo Candaya, miapil karong tuiga ang lungsod sa Danbantayan. Din matod ni Mayor Augusto Coro, gituyo nila apil aron magpasalamat sila pagbangon human sa bagyong Yolanda. Ayaw naman sa tingali for the people of Danbantayan nga makapakita og ingon ani nga kuan psychologically dili lang lagi as what I've said, dili lang ang rehabilitation atol na kundi let's also enjoy the show. Kung sa mayaging tuig halos mipakita sa epekto sa bagyong Yolanda mga contingents, karong tuiga managlahi ang tema. Nagsulog og tribal costumes ang Upaw Elementary School Mandawi City Division. Butterfly dancers gikan sa City of Bugo Division. Gipakita sa Karkar City contingent kung unsa ka simple ug hamugaway ang pagpuyo sa kalungsuran. Ang Sitio Kawayanan sa Tuburan National High School mo'y champion alang sa Secondary Division sa sinulog sa kabataan sa lalawigan. Nakapalimbaot sa balhibo ang unang bahin sa presentasyon sa Talisay City Central School, dihang ilang gipakita makasaysayanong pagkakaplag sa imahe ni Santo Niño. Sila ang nahimong champion sa Elementary Division. 7 ang contingent sa elementary samtang 5 sa high school ug 5 lang ka contingents ang mo-qualify sa Grand Parade. Gipasabot sa Executive Director sa Sinulog Foundation na dili kanunay ang pag-apil sa makalungsuran sa tinuig na sinulog sa kabataan sa lalawigan. Every year mas gamay ang lalawigan kontra sa dakbayan. Siguro especially karon nga murag makita nimo nga ang production nato dako kayo, like I think they spend a lot of money also, so ay ila sa gipili siguro nga not every year nga ma-appeal sila. So sunod sa gabay katligan ug hangtod karon kini mahimo lang naindanon ng kabahin sa pagsaulog nato sa 300,000 pesos may premyo sa mga kampiyon sa matag division sa sinulog sa kabataan sa lalawigan. King Perez, News 5. 300,000 ang premyo. Mananaw, katoy congratulate. Api lang mga ni-participate yun. That's a lot of money actually, Glenn. And I hope it goes to good use. Basta nila po ito ipang-offer sa tabang or I don't know. What. Para sa lungsod. Lungsod, sa that's dakbayan, true. no? Kaya Yes. Talisay, ni Daugman. Unya, atong i-welcome ang atong mga visitors sa Attorney Georgia kay this week is very important. Ang That's Sinulog true. Week, ang atong Yeah. mga balikbayan, so ang atong mga langyaw, nga mga bisita, and welcome to Cebu. I also hope, Glenn, that this is the time, a week of festivities for all Cebuanos. But even through all the partying and watching all this, we don't forget also to thank Senior Santo Niño, and to celebrate also and to thank him for the blessings. Di lang sige party, especially for the young ones. Exactly. Ug mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soko. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!